Sa atong ebanghelyo serye mga kaigsuunan, atong pamalandungan ang mensahe sa ebanghelyo nga gustong ipaabot ni Jesus kanato karong adlawa. Unang bangin sa atong gipamalandungan nga ebanghelyo mao kining pag-ayo ni Jesus sa usa ka amang, ug ang ikaduhang bangin naluoy si Jesus sa mga tao. Ang nahitabo sa ebanghelyo sa saysay ni San Mateo Kapitulo 9, versikulo 32 ngadto sa 38. Sa pagpanglakaw na sa mga tao diay pipila nga nagdala ngadto kang Jesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay gisudlan kinigyawa. Kaniadto sa kapanahunan ni Jesus, ang unang buhaton sa mga mupagawas ug yawa, mga exorcist, mao ang pagpangutana og kinsay iyang ngalan. Apan kining tawhana unsaon man pagkaistorya nga naamang naman siya. Kuyaw kay diskarte ang yawa, no, kay giamang niya ang usa ka tawo para dili magkaistorya. Apan mas bright ang Ginoo, mas gamhanan ang Ginoo tungod kay gihinginlan ni Jesus ang yawa og nakasulti ang tawo. Tungod niini ang mga tawo, mga kaigsuunan, nahingangha, na surprise ug miingon sila, wala pagayoy nahitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Ang mga ordinaryong tao mituo na sorpresa sa mga gipamuhat ni Jesus. Apan taliwala sa maayong mga butang o mga milagro na gibuhat ni Kristo. Dunay mga tao nga wala mutuo kaniya, o ang mga pareseyo mayingon pagyod, ang panguno sa mga yawa mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpagula kanila. Nanawara sa una pamanggiday ni nga bisan naakay gibuhat nga maayo, naagihapoy mga tao nga dili mahimuot. Sa atong kapanahunan karon ginatawag na natong mga toxic people, mega people. Bisan unsaon natong buhat og maayo, naagyoy dili mahimuot. Niining panahon sa social media, information age, dali na lang kaayo nga mupagawas og mga komento. Ang uban maayo, ang pipila po dili maayo. Doon na pagani mga negative comments gikan sa mga nega people. Dili day exempted ang atong Ginoong Hesukristo niini kay kaniadto sa iyang kapanahunan. Bisa giunsa niya buhat og milagro og maayo mga butang, duna gihapoy mga pareseyo og mga magtutudlo sa balaod nga wala nahimuot sa gibuhat ni Jesus. Wala sila mutuo. Apan taliwala niini, nihunong ba si Jesus sa pagbuhat og maayong mga butang? Sa ikaduhang parte sa ebanghelyo mga kaigsunan, naluoy si Jesus sa mga tao. Taliwala nga pipila ang wala mo tuo kaniya. Gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya dito sa ilang mga sinaguga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Doon ay mga makarelate na ito ni ini nga nabitima sa mga negatibong mga komento. Ilabi na ang mga nag-alagad sa simbahan, mga nagbuhat o maayo sa katilingban. Pagbisan gani kita nga mga ordinaryong mga lumulupyo, ako mismo nakasinati pong ko nga bisag unsaon ako o buhat o maayo, naagihapoy manaway. Naagihapoy dili mo to. Padayon lamang kita mga kaigsuunan sa pagbuhat ug maayo. Let us conquer evil by doing good. Ang pagbuntog sa mga daotang hunahuna pinaagi sa paghimo ug maayong mga buhat. Ang tahas kanatong tanan ni Hesukristo mao ang ipadayon ang iyang misyon. Naluoy si Kristo, si Jesus, sa mga tao ni adtong panahuna tungod kay walay nigiya kanila. Daw karnero sila nga walay magbalantay. Sa samang paagi, gitawag usab kita niya sa pagbuhat ug maayong mga buhat sa nagtabang sa labing nagkinahanglan sa panabang sa Ginoo. Sama nga si Jesus na luoy sa katawhan, kita usab unta makabaton ug kaluoy. Dili malikayan nga doon nagyoy mga tao nga dili mahimot sa atong buhat. Bisag unsaon natong buhat ug maayo, we cannot please everybody. Dili gyud tanan mahimuot sa atong ginabuhat. Apan mo padayon kita sa paghimo sa misyon nga gisangon kanato sa Ginoo. Ikaw ug ako kabahin sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Karong